Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa gikan diri sa ibabaw sa among atop inyo ming gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Ang atong sugilanon karong hapon naguluhan og panagkita. Niaging semana nakadawat si Dr. Iris og imbitasyon. Pasiluwa kining atong sugilanon, mura ni siya blind item, but actually mahimo ra gyud ta maghingan o mangingan pero maikog pa lang ko sa mga hingtungdan. Nya labi na tungod sa nature ining atong sugilanon. Musa pasayloa, dili lang ko maghisgot o mangingan, maybe ang pipil ninyo makahimungaong sa mga personalidad nga hilambigit ini. Pagkadawat ni Iris sa imbitasyon, igon siya nang imbitar si so and so. Ang nang imbitar, inila kayo nga Subuanon, usas labing gamhanan nga haligi sa Subo. Ingko nga, sa may ilang 2 hours, ingon siya, makikita lang ko no. Makikita lang, mahimong paniudto, mahimong panihapon sa adlaw nga mag-abot atong schedule. Ay kusus okay ra gyud ta ars, dira man tas bay. Dira man tas Subo, mamantay plano nga mobiyahe layo. So okay ra gyud nga makikita ta nila. Plus dili misuod nga higala ining nangibitar namo pero ganahan sa Manila ba? Kana bang may silang mga tao, may silang nitagad namo, may silang nitratar namo sa mga higayon nga nagkakita mi o sa dihay mga higayon nga nakakuyog mi. Plus believe ko ining maong mga personalidad sa ilang gugma para sa Subo o sa mga Subuanon. So wa gyud ko mangilabot sa ilang panagsulti si Dr. Iris ra na ilang ka communicate. Hantod ingon si Dr. Iris, kuan ko no kining ingkog mahimo lang ars paniudto lang tili ars kay maikog ta ni CB ba. Kay kun kami kung Iris manglakaw o gabi si CB kinaman namong ibilin ni Marisa. Daghan kay mahasol ba? Usay mauli mi alas 9, alas 10 na sa gabi si Marisa in town makatug na uban sa mga sakop sa iyang pamilya, mamukaw na sad mi kay among kuhaon si CB. Usahay maikog ming Mar amo lainon nga mag-overnight na ni si CB diha Mar unya ugma na lang sa buntag ining report nimo dadaan na lang si CB. Pero si Iris mo imong goal kay ikatug na mo ngawa si CB pero kuwang gid kayo ang among Pinoyanan. No si pinangga kay kan Dr. Iris oy. So inko mahimo ba ars nga mundo na tay imbitasyon kuan lang kanang paniudto lang. So ingon siya, sige. Pwede man kuno paniudto or panihapon. So pila may istorya na set ang among panagkita. Na set kaganina paniudto at karong adlaw Lunes. Unya gipapili na sa mi asam unsay among ganahan nga lugar. So mura pag kanang bitong gracious gyud kay nga invitation nga dili pinugos, dili ba way puwersa, kami papilion. Ingko nga sunog naghingan si Iris o mga restaurants ingko murag kita rin ganahan na Iris ba kana tiyang restaurant nga neutral lang, kana bang restaurant nga kalma ba lang. Tiyali og maikog sila basta niingon lang ang nangimbitar ni Iris nga kung mahimo walay Indian food o walay vegetarian food. Mao ra ginaya dili siya ganahan og Indian food, dili siya ganahan vegetarian food. Ganahan na ba kay sa Iris og vegetarian food og Indian food pero ingko katulang mga neutral ars nga restaurants. So iyang gihatag ang duha ka neutral nga restaurants nga among nailhan. Gipili nila ang usa, set na. Kita nami ganin ang udto sa ating paniudto. So pero pagkahuman nag-istorya mga Iris so ituyo nila ars no. Kay kini moong mga magtiayo ni sila nga Subuanon, dili ni sila ordinaryo nga mangimbitar. Unya dili ba ka-expect nila nga sa ilang ka inila, sa ilang kaadunahan, sa ilang kagamhanan, mangimbitar sila namo. Makipaniudto sila namo. Kung murag duna gid ni tuyo ars. Yung sa Iris unsa may balita, unsa may posibleng tuyo nila. Ingkuwa gyud ars. So gyud wa naman ko sa balita, wa naman ko apil-apil o mga kalihukan.
Siya tignan sila kausa, tignan sila activity nga gusto nilang imong suportahan. Kung ikaw mag-iimbitar Ars, ikaw gusto nilang ika-istorya, nga naapi lang ko, maikog lang sila nga mahibiling ko diri sa bahay. Siya tili, uy, murag ikay tuyuan ni. Kay, although, suod sila, pero mas dugay mi nakaila. Ini mga personality nga imbitar na mo. In other words, nagsimig agpas ba ni Iris? Nagsinamig istorya ba? Until, ni chat na sab ang kato ng imbitar na mo. Naset na ang among lakaw, naset na ang among schedule sa paniudto ka ganina. I-chat na sila, pwede ba nga mukuyog ang lain na mo mga higala? Nga, common ba na mo mga higala nila, higala sab na mo? Suod sa kay na mo. Ingon ko, of course, ganun dili. Kung musugot sila, kung makalugar sila, kay busy ra basab ni ang lain sang magtiayon nga ilang gi-imbitar. So, wa na lang magsusi si Iris, sugot ba magtiayon o wa? Hantod, I think, over the weekend, si Iris o katong magtiayon nga gi-imbitar sab, nagkaistorya nga mga tusad sila, makalugar sila. Arang-arang Ars, kay di na kayo ta maalanganin ba, kay di kay misuod ining nang imbitar na mo, pero masuod mi ani magtiayon nga giapin nilang imbitar. Or maybe, nakabantay sa ito ng imbitar na mo nga dili kay mi komportable ba, dili usual nga magkuyog mi og paniudto unya tiyali bag unsay naa sa mga hunahuna. So ako bitong basta ako pagsabot mo do na ginituyo. Yan ko sila gusto ba nga ma-uncomfortable mi, inigsulti nila sa ilang tuyo. Gusto sila nga na ang do na mila mga kaila dito sa grupo. So ganinang buntag, sabot na mayroon sa oras sa mga lakaw Ars. Siya nangutanan ako alas 12 man atong sabot. Kung sa matang oras sa manggikan din Yung ka manggikan na tag 10:30 Ars kay tingalig traffic ba. So alas 10:30 sa buntag. So si CB taw nagyapay-yapa na kay ikakita ni CB mag-ilis naming Iris, labi na og magsulod na ko sapatos, kay di mo ko sulog sapatos diri sa amo. Wa kibaw gi CB nga lakaw na. Unya mura ba og di siya kay usahay kanang amo siyang dadon, mag-excited siya pag-ayo kay ako siyang kuguson. At this time, aning higayon na, wag yun ko mukugos niya. Wag yun ako siya hagwa, wala ko siya unsa. Pero tanaw niya, ibilin man ko ini. Labi na nga diha na si Marisa. Niabot na si Marisa. Kaya ibilin naman na namog na ilain tao dari sa bay. Sus, kanina in taon, sa buntag si Marisa, gusto na nga dakpon siya, kay kuguson siya para nga, kuguson man siyang mar, o niya, magbarog sila diri sa gate niya. Ganahan kay sa Iris ba nga, bubabay ni CB, nga niya sa gate, sustigit siya padakop ni Yaya Mar. Dito rin siya magsigod, sunod-sunod na ko. Kagilty na ko ni Musi. Pwede man sa kamay mong dadon, Sid. Kaya ka ng restaurant ka mong gipili mo, di man na sila pet-friendly. Uwahin na sa kaiwa, nga moingon mi, among dadon, among iro. Hasol ba kayo? Kay pamikahibawon sa tuyo sa ilang imbitasyon. So, babag intaw sa among kabubuto ni Iris nga among naggibiyaan si CB. Nanglakaw gid may mga 10:30. Nanglakaw na may Daris Bay. Sus, pag abot na mo gran, wa may traffic. Akong gikabalang ang traffic ko, wa man. Hapsay rami. Dari may agi og Kanduman sa siyudad sa Mandawi. Lahos mig Talamban, wa gay traffic. Hapsay kayo. Sus, wa pa may alas. Wa pa alas 11. Abot na may USC Talamban. Sus, sayuhan na to ini hours. Yung sa Iris, hindi lang tiling ba traffic sa unahan. Pero may nang masayuta kaysa madugay, malate, maikog bata sa nangimbitar na to. So, wag yapon traffic. Hanto niabot na lang mi sa flyovers Maria Luisa. Hanto niabot na lang mi sa... Finally, niabot na mi dito doon sa venue. Di lang ako isulti ninyo asa ang venue. Sa among panagkita. Wa pa man gyud. Mura wa pa gani 11:30. Pag abot na mo niya, 12 pa ang sabot. Di ra ba gana sa Iris aning venue kay sa di ganahan siya sa pagkaon pero ang kasaba ba. Kana bitong saba gyud kayo. Kana kay daghan man kay nig tao. Daghan man kay magponsiso, dagko kay nig lamisa. So tibok pamilya, tibok grupo, magkuyog of course ang ilang istorya. Saba alingugmog jud kay sa Iris di naman ganahag alingugmog. So ingos Iris pwede mo hapit tag Carmelite. Ko sige, sinilo man among pilot, ko sige nila hapit tag Carmelites nil kay sayo pa man ta. So dito may Carmelite Monastery, nya kana pinangga kay ng Iris ang Carmelite Monastery kay yang kaila diha ang tanang mga mongha, iya ko ng mga pasyente unya dito. Wa gi traffic as in wa gi kahasol sa trapiko. Lahi ba ka ng mga adlaw bitaw nga sungugon jud kang pertige dinon traffic nga nagdali-dali ka katuwa hinon may nagdali wa gid hinon traffic.
maybe relative ra na atong perception, no? Kung magdali ta atong tan-aw, langay kayo atong dagan. Ug sa tawag dali, murag paspas sa kayo ang atong dagan. So, dito na may Carmelites. Pagkahuman na mo pangadji, ingos Iris pwede mo dagkutag kandila. Dito may sa dagkutanan ng kandila. Kantong ang dagkutanan ng kandila sa Carmelites, sa una duol naman kay na karon gibutan na gid nila dito separate mga kining shed. So dito dagkot may kandila, ingko tagsalan tag kandila ars. So dagkot si Iris ug iya, dagkot kog ako siya. Unya si CB. So Sib gidikutin ka na kandila dito Sib. Nagkay kandila dito sa Carmelite Monastery. So tulo kay kandila ang gidagkutan. Pahiyom si Iris nga for the first time ni dagkot mig kandila para ni CB. Pasayloan kilom-kilom lang diri sa among nahimutangan. So tingaling na dag na ni among dagway sa kamera. So human dito sa kay balik sa sakyanan, dito na may padong sa venue. Ingos Iris nga sayo pa man pwede mo-withdraw ka og kuan, mo-withdraw ka sa ATM. Kay tagsara ba nira ba misbay. Nya na may mga gastuhan. So kinahanglan na ay naabay pundo, naabay gamayng cash. Kay of course kasagaran mong transaction online, mahimo ra mi mag-bank transfer, mahimo ra mi mag-GCash, pero na mga transaction bitaw nga usahay maghilalag cash. So ingko sige Ars, ang akong atuan daghan man kay nig ATM sa among bangko, ingko kuan lang tili Ars, di lang sa kamanaog sa sakyanan nang hidlan ta nga muhunong lang mo kadiyot, of course para papahawaon jud mo, lakaw lang mo unya abot lang gyapon ta ani lugar man ko makakuha sa, pero duol ra man kayo ang ATM kay di man ko kasagaran ng musuroy. Yung kasagaran ng lugar nga kung atuan ang ATM duol ra kay parkinganan. So usa pila ra kalakang gikas among paradahan sa sakyanan kay duol ra man sa atong gikasabutan. Tuwa na dito ang ATM. So ingko paabot lang mo kadiyot. Nya tawagan lang sa telepono og ginunsa. So, dito na ko sa ATM, susgayin ang gwardiya. Dugay na ba ng ATM di Haliyo? Nakailang gwardiya na ko. Dugay na ko kabalik din ba? Wala na din ng ATM machine din ATM na naman machine, no? Wala na din ATM din wala na, guba na kay tuwa na dito to gibalhi na. So, kuasa man ang kinadulan nga ATM din Iya kong gitudluan. Sus, pag ato na ko dito, tuod ATM. Nausab na gid ang katong lugar ba kay dugay na kay kung wa ka adto. Sus pag adto na kog ATM dili siya offline pero kompleto isud nimo sa imong card, pangutanon ka sa imong PIN unya pangutanon ka sa imong tuyo, mo withdraw na ka og kwarta, haskang dugaya maabdan og mga 1 minute 2 minutes, wa gilihok ang makina, why warning unsa kadugayan finally iyang pagawas ang imong card niya iyang transaction cancel. So, may nagpaabot na ko sa luyo, ako ramang usa, so, ako na sanggi butang ang akong card. Maulang gihapon, muungot, 1 minute, 2 minutes, niya, transaction canceled. Finally, dihin ay babae sa akong luyo. Inko, mismo raman og daot. So, nangutana mi sa gwardya sa duol, bay, wala ing ATM diri sa duol. Siya tuwa sa kuan, sunod nga level, sa ibabaw, yung pasabot. So, kana bitaw usahay mo withdraw tag ATM nya dunay kakulian ng ATM atong pahibawon ang luyo. Dikay kana bitaw mo ditso lang kag lakaw kay ako diha ko babay bang gisundan ni ditso lang siya lakaw way tingog-tingog kay nako og naka-transact siya og business kun iya pa kung giingnan nga dunay depekto di na lang unta mi maglangay-langay. So akong giingnan tong babae nga nagsulod nako murag dunay depekto. So wa na siya magmuadto sa ATM. Nagdungan in fact may upangita og laing ATM. Ana kanindot ini lugar namong giatuan daghan kay mga information desk bitaw tungod sa kadako ba ini lugar daghan kay information desk nga imong kapangutan-an. So nangutan ako asa may kinadul-an nga ATM. So ilang gitudlo tong ATM nga akong gigikanan ingo daot man. One man kanang cancel man ang transaction. Ingon sila nga adihas pikas. Liko diha na. So na ako di ko maig direksyon pero nakaapas ko sa ilang may kay sila. Mahigalaon kay sila. So tuod man dito na ko, sus ang ilang gitug-an ako nga lugar murag ATM center gid ba na murag upat ka machines naglinya. Unya kana bitong mas bag-o kaysa naandan, di ba kana mga stand alone kadto ila murag interconnected, murag nindot kaayo mas gagmay ang mga makina.
Unya ang suga kanang bitang magkidlap-kidlap dili kadtong kuan kay hait kay sa mata ang suga. So ganun ba kunya murag paspas kay lihok. Kay upat di kabuok ang tulo withdrawal, ang usa para cash deposit. So of course, usa ra linya unsay mabakante nga makina mo irog din ang linya perti paspasa sa linya. Finally niabot na ang kuturno kay na balaka naman ko sa Iris telik papahawa na dito sa ilang giparkingan. Paglisod na unya may abot ba malangay na sa sila tuyok kun pag-build up na ang traffic mao man itong huna-huna dayon. Finally naka withdraw na ko og kwarta, so balik na ko dito sa ilang namutangan. Lipayan ako diha pang among sakyanan, wa pa mapapahawa, maurang lugar nga among nahimutangan. So akong giina sa Iris, manglakaw na lang ta Iris kay duol raman. Kaysa sakay pa siya, maka stretch basta kagjutay ganam na sa Iris nga doon na may gamay nga lakaw. So lakaw na mi pag-abot dito sa venue. Dito na ang usa sa mga giimbitar katong among suod nga higalang giimbitar. Pero siya ra wa pa ang iyang bana niabot. So nagkinataw-anay sila unsa kay tuyo ani no? Mao sa ilang pagutan, unsa kay tuyo ani nila no? Giimbitar man ta. So dito na mi. Tuluan mi sa waiter kung asa ang gipa-reserve nga kay giina man mi gi-reserve nila under sa unsang ngangan. So of course ilado kay ni sila Subo. So ingon sila adiri mo, kuan mo kabuok, 8 mo kabuok. 8? Kinsa may laing 8? Ang pangutanon ni mong waiter kalibutan man basta 8 kuno mo kabuok mo gipa-reserve. So kuan ni murag duha ka table for 8. Gisumpay ang duha ka lamesa. So lingkod-lingkod na mi si Iris og katong kasiluwa hapit ako na sultiangan. Nagsinag sila kitaw anay, Dereko. Kamo may kay mo pili-pilig lingkuranan. Inig-abot atong bisita, how do ba kita mo ingon dito ko speakers gusto. Di ko ganahan dire. So paabot lang ta, lingkod-lingkod sa tarinhi. Nagkatawan na mi to niabot nang iyang bana. Pagkataod-taod niabot na ang mga bisita niya. Daghan ba kay silang kuyog ba? Kaya nako mga security escorts, kaya inilalagay, mangkamhanan ba ni sila sa Subo. Why security escorts? Ang among bisita doon ay gidani nila ilang apo, niyang ilang apo na ayaya, doon na sila duha pagkakauban. Ang usa ka lalaki, mo ni agak, kay hinay niya manulakaw ang usa sa nangimbitar namo, niya ang ikaduha babae, mura og kuan lang ka, kanang usabala sa ilang sinaligan, ipakuyog na lang tingali sa mga panginahanglan doon na sila mapalihog, masangpit. So naglingkod na sila. Ang among gipili nga mga lingkuran na maorag yun ang among gilingkuran wa naman nila pabalhina, sila mo inipaduol namo unya ang ilang apo dito sa pikas nga table gipalingkod nya kay ingnon na nagig ko ba si tuyo. Wa lang gyud pugong lang sa kong kaugalingon akong desisyon paabot lang gid ko unsay ilang isulti. Basta diya sa kung una-una, nasino kung una-una, doon na ganin ni siya isugo. Hindi ko ganahan, bubalibag yun ko. And I'm sure makasabot na siya. Nano dili ko makatuman siya sugo. Or, kung doon siya isugo, niya ganahan kay ko, I will wholeheartedly support. Kung iya kong taniagan o bayad, dili ko magpabaya, dili ko magpasweldo, ganahan ko sa kausa, akong itingob, ang tanan akong atensyon. Ako siya pasaligan, ako siya tabangan. Inanan ako una-una. Kung mauni ang tuyo, mauni akong buhaton. Kung mauni ang tuyo, mauni akong tubag. Daghan kay ko diha sa kung una-una ba. Pero wa gyud ko mo una. Ug hisgot. Hantod order na. Order na mi. Kinabitsahay na sad nga ang kining si Iris o katong lain ng bisita ganahan ni silang vegetarian. So ato ni orderan o mga kuan sagbot. O niya kini ganahan mo limang ka karne, order sa tang karne hinana sa ako adjud ko mo order. Naminaw ra jud ko kay siri ko kunahuna sa kay tuyo ani unsa ulan ako pagtubag ang ila tuyo inig sulti na. So in between daghan na kay mga istorya kana bang dugay na nga wa nagkita, so nagistoryahanay ang pag-abot atong bana sa magtiayon nga giimbitar sa nagdasya og kana bitong ugly orange, kana karong ugly orange nga susak sa tamisa, bati kay gnaw nga orange nagkunot lang dagway pero China kuno ni pero ugly orange angan puwerteng tamisa ang juicy pa jud bitaw kaayo kada grabe kay ang duga ba. Nagdasya ang duha ka putos, ang usa ka putos yung gihatag namong Iris, ang lain putos yung gihatag atong magtiayon nga nang imbitar namo. Ang katawa na inasad kay giablihan man na yun
Pagtiayon ng bitter giblihan din niya ang iyang putos kay ganahan din siya nakakaon na din siya atong ugly orange diya siya kapalit sa Ramos kanang prutasan diya sa Ramos unya ganahan kay siya. So siya nang hatag namo akong gihatagan ang katong nanghatag namo katong nagdasa orange. Of course di siya modawat kay ako man kamo na lang ana ko lisod sa kay sir nga ang manghatag dili mo kaon magduda ta. So kaon sa siya apil. Hantod ni abot na nga mong order. Hantod na ngaon nami wa pa man gyud. Iko may sa di ilang estilo na kanang murag estilo bang classmate yung Julia nga pinahimutang ba nga dili ba diretso na istuyo. Hantod man mi pagkaon, pasahay og pagkaon, ganado kay mo kaon, nag-order og tinuwa nga tangigi. So ako say nag-serve sa tinuwa kay ang akong location sa lamesa strategic man nga ako'y makaserve sa uban nga layo ra sa Sukaranan sa katong sudan kaysa magbalhin-balhin pa mi nga mga yabo niya naghuot man sa among lamesa. So akong giserve ang tangigi, akong giserve as Iris, akong giserban si sa ilo hapit ako masulti na sa mangangan. So lingaw na kay misa mo pagkaon. Unya dihay rilinong bangus, dihay sa pamantusip, dihay tiyan sa baboy, dihay so si Iris ni order og ampalaya with beef as kalamia. Lami kay kon man parat-parat ba di ba ni sa Iris parat-parat sus ang katong nangimbita na mo ganahan kay sa ampalaya with beef. Nya dihay sa pamantusip lami kay si lumpia. Dihay lumpia nga sus grabiha sa ground meat sim, ground pork man to ang gisud sa lumpia. Wa pa karon ingnon mga vegetarian ba kay ganahan man gid sila. Pero ang amo nang imbita naman na sorpresa ko gidungog man siyang may kay mukaon wa mo kaos baboy ang iya kuan katong isda katong salad nga taong ganahan kay siya ug katong ampalaya ganahan siya. So hantod na human na may kaon wa pa mo gid mosulti pero daghan kay mga istorya may tungod sa ilang kaagi, daghan kay siya mga pasiaw, daghan kay siya og mga anecdotes nga wa na mo mahibaw sa una kay well covered ba ni sila sa media. So hapit tanang istorya silang kinabuhi na hibaw as mga Subuanon through the media. Pero katong iyang gipag-istorya namo ganina wa gyud na mahibaw sa media. Wa man sa to ma-cover sa media sa una sib. So lingaw kay mi nga naminaw sa istorya. Usa siyang istorya mo classic din niya nga inistoryahan nga mga jokes ba nga iyang isalot ba sa istorya. Diha kunoy asawa nga samtang nang limpyo sa ilang bahay, nakadiskubre og lampara, karaang lampara. So iyang pulit ang lampara, iyang gitrapuhan, sus, nigawas man ang genie. Doon may genie, nigawas iyang paglimpyo sa lampara, sib, karaan nga lampara. Ingon din ang genie, Mrs., doon na kay tulo ka, muhatag ko nimo sa imong tulo ka wishes. Ingon ang masaw, mauba genie? Tinuod na? Oo. Bisan unsay imong pangayoon tulo, imong pangayoon akong ihatag. Ubos sa kondisyon na ang bisan unsa imong pangayoon, akong ihatag nimo, ako sang ihatag i-times 2 pa. I-times 3 pa, mapilo, makadaghang kahigayon sa imong bana. So naghunahon ang asawa. Sige Mrs., unsa may imong first wish? Ingon ang asawa, Jenny, gusto ko magwapa ko. Ako'y kinagwapahan. Ingon na Jenny, timan ni ha, mo epekto sa ni sa imong bana, magwapo sa na imong bana. Ingon, okay ra. So, sige. Sinyas na yung Jenny sip. Ang asawa, perti ng gwapaha. Sus, paglingin ni siya siyang bana. Mas gwapo pag yun ang iyang bana. Perting gwapuha siyang bana. Gwapo pang Brad Pitt. Muna na sip. Ikaduha nga wish, Mrs. Ingon ko ng Mrs. nga, o Jenny, ikaduha na kong wish, mahimo kong bilyonarya. Sus, bilyonarya yun, Mrs. Mahimo ko. Timan niya, multi-bilyonaryo sa di mo ba na okay ra? Sinyas na sa Jenny, wasus, takhanan bank account sa Mrs. Na yung mga bank accounts. Asa na butang iyang mga gold deposits, iyang mga binilyon. Daghan kayong nagluto-luto ng kwarta, siyang palibot. Bilyonarya na siya. O sige, Mrs. Last na lang ni. Ayuha imong ikatulong nga wish. Timan ma-times 2, ma-times 3 nga sa imong bana. Ewan na, Mrs. O Jenny, kay bawo ko na imong kondisyon. Third wish na ko. Unsa man, Mrs. Hatagi ko og slight heart attack.
Nagatawa mintanan. Hantod nga niabot ang dessert. Sa dessert nag nag di lang ko mo hisgot og dessert kay mahibaw na mo unsang restaurant na among gikanan. Basta daghan kay dessert nga gi-order ang ilang termino, ila ko nung gi-order ang all of the above. So ang tanan dito na lista sa dessert ila gi-order. So naabot na ang dessert. Wa manggi hisgot kung sa ilang tuyo. Kaon ako sa dessert, lingaw kay ko sa bingka, lingaw kay ko sa uban nga mga dessert dito. Wa man gyud. Ka-order na ko og kape kay kasagaran sa dessert ako man na parisan og kape pero ni order man ang katong usas mga giimbitar og order gi offeran ba mi og tea. Nilami kay ang tea, init kaayo, so humot kaayo, so tea na lang nga among Paris. Hato nahurot na lang among dessert. Wa pa man gyud. Daghan kay mga istorya in between lingaw kay mi sa among istorya. So na lang sad ko mo salot og pangutana nga unsa man gyud inyong tuyo? Kay nalingaw naman lang sa ko sa istorya. Until ang ilang apo giduka na, so niingon na ang asawa nga ang imong apo giduka na, maybe it's time to say goodbye sa ato mga bisita. Manguli na ta. Igo ha? Manguli na sila pag isigasulti sa ilang tuyo. Ug tuon man nagbabayay mi sa usag-usa, isig bit-bit sila sa katong sobra nga pagkaon ilang gipaputos, ang katong gasa sa usa na mo ka bisita gibit-bit sad atong inila kay sugbuanon, kabahanan kay sugbuanon nga nangimbitar na mo, na hinahina na miglakaw, tawag nila ilang driver, diha na ilang van sa gawas sa restaurant, pag gawas na mo, nanood na sila sa van, hantod ni goodbye na mitanan. Kami sad, paabot sa among sakyanan, kato sa damong magtiayon nga giimbitar, tagsa-tagsa sad kay banag asawa managlahi man wa man sila magdungan og abot. Nagbuwag sila man may nag-drive sa ilang mga sakyanan. Diha nami sa sakyanan ingon sa Aris mga tuog na ta kay si CB kiatra ba kay dug abot. Kaya di na ta katog, di na mo ka programa. Naghuna-huna ako. Kadako nang lang gyud sa akong huna-huna. Nga doon na sila ituyo, doon na sila isugo nako, doon na sila ipamalihog nako, or doon na sila ihangyo namo. Ang ila ra gyud ng tuyo pakikita. Ang ila ra gyud ng tuyo pakigsaw og paniudto. Ambot timaan ba ni sa atong kamadudahon? Timaan ba ni sa kasinikal sa atong bag-ong panahon? Timaan ba ni sa kaabanti na nato o mga panghuna-huna? Na gusto mo tang manalipod sa itong kaugalingon, gusto tang mangandam ng daan o bisan unsa nga panghitabo, ato nang agpas-agpason daan unsay sunod nga mga lakang sa atong ikasulti, sa atong ikatagbo, sa atong ikauban. So nagilti ko og jutay nga maybe bisan ining bag-ong panahon do na pay luna ang tinuod nga mga uglunsay nga mga katuyuan. Do na pay luna sa mga imbitasyon nga aron lang gyud mangimbitar, aron lang gyud makikita, aron lang gyud maghangpanay, aron lang gyud magkumustahay, aron lang gyud magistoryahay. Way pakapin, way lain nga tinaguan nga motibo o agenda. Hinaot, doon na pa'y umaabot na lunsay ng panagkita sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Kilom-kilom na gyud diri sa among nahimutangan uban ni Dr. Iris ug ni CB, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga nagpadayon mo sa pagsubay, sa pagsunod ug sa pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Thank you very much, CB girl.